Sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios, nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na tao kining maong tulumanon, kini ang lamdag sa buntag. Sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios, nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na tao kining maong tulumanon, kini ang lamdag sa buntag. Maayong buntag mga binati nga mga higala dinhi sa Facebook karon nga naglantaw niini. Punta namo sa maayong panglawas. Kalinaw sa kasing-kasing o punta nini nga rasa nakapamahaw na mo. So welcome sa ato ang lamdag sa buntag nini nga adlaw. Adlaw-adlaw nga panag-uban alang sa mga pamalandong sa mga pulong sa Ginoo nga maghatag nato og lamdag niining adlaw. Kini na usab ang inyong igsuon, Brad Mike Romanzuelos, makikuban kaninyo sa musunod nga mga 20 minutos. Karon bagong adlaw, bag-o nga grasya na usab ang gihatag sa Ginoo nato, busa angay nato siya nga pasalamatan nga bisan sa daghang mga pagsulay, kalisod, padayon gyapon niya ang iyahang pagpanalangin sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Atong pamalandungan karon ang iyahang mga pulong nga babasa nato sa Ebanghelyo ni San Lucas. Diin nagpahimangno kanato ang Ginoong Hesus nga nagingon nga ang tinuod nga kahinlo ug kaputli dili makita diha sa gawas, kundi ana kini sa sulod sa kasing-kasing nga puno sa gugma alang sa Dios. Busa uban sa kalinaw ug kahayag dining kabuntagon atong pangayoon ang presensya sa Dios nga mag-uban diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Among Ginoong Dios, salamat kaayo niining kabuntagon, mga grasya nga imong gihatag sa among pagpadayon sa pagpakabuhi. Pasailua kami sa tanan namong mga kalapasan bato kanimo, labi na sa mga panahon nga kami wala makasunod sa imong kabubuton. Ining adlaw ablihi ang among mga kasing-kasing aron mapuno unta kini sa imong gugma o kaluoy. Bantayi kami nining adlaw aron mahimong hinlo ang among mga kasing-kasing. O gamita kami aron mahimong kahayag ngadto sa uban. Kintanan namong ipangamuyo, ipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag kaninong tanan once again. Mga igsuon ang atong Ebanghelyo nining adlaw, mabasa nato sa gikan ni sa Ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 11, bersikulo 37 ngadto sa 41. Mo ni atong mabasa diha. Samtang nagsulti ang Ginoong Hesus, usa ka Pariseo ang nag-awhag kaniya nga mukaon sa iyang balay. Unya misulod siya og milingkod sa lamesa. Ang Pariseo nakurat nga wala siya manghugas sa iyang kamot. Sa wala pa mukaon. Apan mingon ang Ginoo kaniya, kamong mga Pariseo, hinlo kayo ang inyong gawas sa baso o sa inyong mga plato. Apan, ang inyong sulod,
puno sa pagpangawat ug kalaway. Mga buang, ang Dios nga naghimo sa gawas, wala ba usab maghimo sa sulod. Apan kung kamo maghatag og kaluoy gikan sa inyong kasing-kasing, ang tanan mahimong hinlo kaninyo. Mao niya nga atong mabasa sa atong ebanghelyo nining adlaw, mga igsuon. Sa dili pa nato pamalandungan ang atong ebanghelyo, atong i-greet ang atong mga naglantaw niining higayuna. Good morning ni Ma'am Marites. Good morning. Salamat sa paglantaw, Ma'am Marites. God bless you and your family. Ni Ma'am Alma Bilingan Lapes. Maayong buntag kanimo, Ma'am. God bless you and your family. Masipang pakpak sa atong mga naglantaw ninyo. So, balik ta sa atong ebanghelyo nga nanungog, mga igsuon. Ang atong ebanghelyo karon nagpasidaan sa atong tanan. Nga diay dili igo ang kalimpyo lang sa panagway o sa ritual. Apan mas importante kaayo nga atong bantayan ang kahinlo sa ato nga kasing-kasing. Kaya nga atong Ginoong Hesus nag-ingon nga ang paghatag og kaluoy, mga buhat sa kaluoy, mga buhat sa gugma, mao di ay ang tinuod nga paagi aron mahugasan ang sulod sa atong mga kasing-kasing. So mao ni siya ang pinaka-main nga mensahe karon. Sa dili pa ato ang isgutan usab ang Memorial Saint Feast Day nining adlaw. Atong gisaulog ang paghinumdom nato ni San Calistos the first, Santo Papa o martir. Siya usa ka gipriso nga gipili sa Dios aron mahimong Santo Papa sa unang siglo. Bisan pa sa mga pagsulay o kasamo sa simbahan ni atong mga tuiga, nagpabilin siyang malumo og mapinasayloon. Gangyang kinabuhi usa ka timaan nga bisan pa sa kalisod ang kasing-kasing nga puno sa gugma alang sa Dios, magpabilin nga tinud-anay gayud nga malig-on. So mo na atong featured saint of the day, San Calistos the First, Santo Papa o martir sa simbahan. Okay, nagtalanta po dato si Sir Rinaldo Cervantes. Maayong buntag nimo diha, Sir Ray. God bless you and your family. Sa di pa kumatag sa akong mga pamalandong, akong i-greet po ang akong kapikas sa kinabuhi nga nangandam na og akong baby nga si Ellie, padung na sila mo eskwela. So good morning sa akong wife nga si MM, nag-andam sa akong kape ug pamahaw ning muntaga sa akong mga anak, si Matet, si Budoy, si Mikmik, si Rafael, si Gabriel ug si Ellie. Good morning, baby Ellie. Okay. O niya, good morning pod sa akong mama diya sa Laguhoy, si Mama Delfa, sa akong mga igsuon, si Janet, si Para, si Charlotte, si Al, ug ang akong mga in-laws diri sa Binunido, ni Mama Feli Makwa, sa kauban siyang mga anak nga naapod diri sa Binunido, si Manoy Jovi, si Atinika, si Manoy Floro, kauban nila ni Rebecca, ni Emily, ug ni Ayan nga nasa gawas. Ug sa mga kapritihan, mga kaila, mga higala, mga kauban sa DepEd, Department of Education, labi na sa mga magtutudlo, faculty and staff sa Tagum Sur National High School. Maayong buntag ninyong tanan diha. Maayong buntag sab ni Ma'am Sebia Humawan nga naglantaw na to nining higayuna. Good morning and God bless you, Ma'am Sebia. So, padayon ta sa atong mga reflection points. Nining adlaw, doon natay 5 ka mga reflection points nga angay natong makatunan nining ebanghelyo nga atong gisaw-an nining buntaga aron maghatag nato og lamdag. Una, nga ang Dios mga igsuon nagtan-aw sa sulod dili sa gawas sa atong pagkatao. Nga ang Dios di ay naa siya'y pahimugat kung naunsa na
ang ato nga mga kasing-kasing. Kaya usahay kitang mga tao, binaliman sa ding atua. Ang tao, kasagaran, arita ma-concern sa atong physical, no? Outward appearance sa gawas. Palamian na itong ayo atong mga dagway, palamian na itong maayo ang atong mga outward nga image. Usa ta manglakaw, usa ta magampo, kay aron madayag sa uban. Apan lahi ang Dios. Ang Dios mga igsuon mutan-aw diretso sa kasing-kasing. Ang magunsa man kun hinlo ang atong lawas, kun apan kun ang ato di ay nga kasing-kasing hugaw ang mga intensyon. So dili ni siya magsilbi. Timanan nato ang Dios nagtan-aw sa sulod, dili lang sa gawas. Diri sa atong kasing-kasing mo importante. Ikaduha nga punto nga ang tinuod nga kahinluan di ay sa atong mga kasing-kasing gikan sa gugma. Ang Ginoong Hesus ningon man siya nga, kung maghatag kamo og kaluoy, ang tanan mahimong hinlo kaninyo. So ang makapahinlo dahil sa tao mao kining mga buhat sa gugma. Ang paglimpyo sa kasing-kasing dili pinagi og sabon, wala may sabon para sa kasing-kasing o ritual. Kung naamang gani sabon para sa kasing-kasing, mao kini ang gugma ug mga buhat sa kaluoy. Sama sa pagtabang sa mga nanginahanglan, pagpasaylo nato sa mga tao nga nakapasilo nato, nakasala nato, pagampo sa uban, ang pagkahumok sa atong kasing-kasing o pagbati ngadto sa labing nanginahanglan. Kining mga butanga mao ni ang makapahinlo sa ato nga kasing-kasing. Ikatulo, ang pagpakitang tao nga pagtuo, wa gini kapuslanan, walay espiritu. Sama sa Parisiyo nga invite sa Ginoo ngadto siyang balay kay atong kaon. Dali kayo nakapamantay nga anong sa maning tawhana nga Dios nun man kani, wa man manghunaws kamo. Mo to yang nahuna. Meaning nakafocus siya sa ritual sa paghinlo. Apan, ang importante sa Ginoo mga igsuon, dili ang physical nga kahinlo, kundi ang espirituhanon nga kahinlo. Sa atong panahon, daghan sad ang sama ni ana. Daghan ang magampo sa simbahan, apan niguli sa balay, di gyapon kapasaylo. Daghan ang mutabang sa mga project sa simbahan, mudone. Pero nang limbong sa trabaho, involved ay sa corruption. So dili siya maayo. Ang Ginoo gusto nga ang atong pagtuo tininuod, dili taphaw lang, dili pagpakitang tao lang taman. Ikaupat, mga igsuon, ang gugma mao di ay ni ang atong espirituhanong sabon. Kung gusto ta nga malimpyuhan ang atong kasing-kasing, bubuhat kita og mga buhat tinukmod sa paghigugma. Ang pagtabang sa uban, ang pagpasaylo sa mga nakasala nato, ang pagampo alang sa mga kalag na nanginahanglan, maoy mga ehemplo, examples nga pwede kaayo nato mabuhat aron malimpyo ang atong mga tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing o espiritu. Ikalima, ang kalinaw dinhi sa sulod sa kasing-kasing magdala ni og kahayag ngadto sa gawas. Kung hinlo ang atong kasing-kasing, madayag kini sa atong kinabuhi. Mahimo kitang lamdag kahayag ngadto sa kinabuhi sa uban. Ang atong mga pulong mamahimong malumo. Ang atong mga dagway mahimong mahupayon ngadto sa uban. Ug ang atong presensya magdalag panalangin og kalinaw ngadto sa ubang tawo. Mga praktikal nga applications nga pwede natong mabuhat nining adlaw. So unsa man nga mga paagi nga atong mapakita ang tinuod nga kahinluan sa kasing-kasing. So una, ako malikon, tanti kayo makamautang nga mo pasaylo. Kung naatay mga kaligutgut o kasuko, angay na nato ng buhian, angay na natong hulungon, isang tabi, no, matud pa sa tinagalog. Kaya ang kalinaw, magsugod man diha sa atong pagpasaylo sa atong sikataw. Ikaduha, kaya natong mahimo.
pagtabang. Tabangan nato ang mga tao nga nagkinahanglan bisan og ginagmay lang. Kaya ang atong gugma mahimong instrumento sa paglimpyo sa atong espiritu. Bisan unsa kagamay, basta kay kinasing-kasing nga pagtabang. Ikatulo, pagampo nga tininuod. Dili kinahanglan nga tag-ason nato ang atong mga pagampo. Ang importante nga atong mga pagampo tinuod, matuod, nagikan gayud sa kasing-kasing. Ikaupat, pagka mapainobsanon, lisod nga mo pasaylo kung dili ta ka mao nga magpaubos. Sa dili pa makapasaylo, kinahanglan ang pagpaubos. Lisod sab iampo kung wala tay pagpaubos. So mo na nga ang importante dunag yun tay pagka mapainobsanon. Kay bisan ang pag-alagad kung walay pagka mapainobsanon dili ta makahimo sa ingon. Mo nang importante batunan nato kining pagka mapainobsanon. Unya kay mapainobsanon man katapusan maglikay sa pagpanghambog. Ang kasing-kasing nga puno sa garbo dali madumtan. Apan ang kasing-kasing nga puno sa pagpaubos dali nga malimpyuan sa grasya sa Dios. Na ay mga butang nga dayguntas mga tao, dawato nato sa tumang pagpaubos. Apan ato kining ipasalamat sa Dios. Kaya ang tanan nga mga maayo, apil ang ato mga gibuhat nga maayo, gikan sa Dios. Gumikan sa iyang grasya. Mo nang mingon ta nga, to God be the glory. Ang kadayganan alang sa Dios, alang sa Ginoo lamang. Kaya kita, mga instrumento naman ta sa hugma o kaayo sa Dios. So, dili na to ang kunon ng mga butang nga ang Dios mismo maoy hinungdan nga nung nakahimo ta sa ingon. Mga challenge na to nini nga lawa. Unang challenge, mo pili ta ko sa katao nga nakinahanglan sa atong pasaylo. Nakinahanglan sa atong pagtabang, nakinahanglan sa atong pagampo nini nga lawa. Base naa sa atong kinabuhi, masinaa sa atong pamilya, masinaa sa atong kasilinganan. Kinsa man ang tawhana, ato na silang hatagan sa atong pasaylo, pagtabang, pagampo, niining ang lawa. Ikaduha, nga sa matag human sa adlaw, magampo tao pasalamat nga to sa Ginoo. Kay di pwede nga ang atong pagampo lunlun lang pangayo. Lord, tagay ko ani, Lord, tagay ko ani. Lisod man na. Kinahanglan nga itong mga pag-ampo, apila na to og pagpasalamat. Niya, pagpangayo pod og pasaylo nga to sa Ginoo. Kay lisod man og ang atong pangayo, maura jud kanunay ang madungog sa Ginoo. Niwa pod siya ka dungog sa atong pagpasalamat sa mga grasya nga iyan ang nahatag. Di pod siya kadungog sa atong mga pagpangayo pasaylo sa mga sipyat na to nga duniya. So dapat kumpleto ang ato nga pag-ampo. Mangayo man, apan magpasalamat pud ta. Ug mangayo pud ta og pasaylo sa panahon nga naghantag mga kasalanan batok sa Dios. Pamalandong nini nga adlaw. Unsa may sulod sa atong kasing-kasing karon, labi na ning maong kabuntagon? Puno ba sa gugma ang atong kasing-kasing? Puno ba sa intensyon sa pag-alagad ngadto sa Dios? Pinaagi sa pag-alagad sa atong isig katao? O puno ba kaha sa kasuko, kabalaka? Unsa may sulod sa atong mga kasing-kasing? Ikaduha, unsa man to paglimpyo ang atong mga kasing-kasing pinaagi sa gugma sa Ginoo? Kining maong mga reflection questions angay na to tagaag pagtagad. And as we go along the day, pangiyo na to ang grasya sa Ginoo nga iyong tang ihatag ang pamaagi nga malimpyo ang atong mga kasing-kasing. Sa atong pagpadayon, ako usab nga i-greet lain natong naglantaw si Ma'am Renelda Baluka. Good morning nimo diha, Ma'am. God bless you and your... So mubo lang atong pamalandong nining adlaw, atong tapuson sa usa ka closing prayer ang atong lamdag sa buntag. Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, ikaw ang among
maghahatag sa kalimpyo sa kasing-kasing kay ikaw man ang tinuod nga tinubdan sa gugma. Saylo kami sa among mga pagkawalay, pagpasaylo, sa among mga pagkagarbuso, ug sa among mga kakulang sa kaluoy. Tabangi hinuon kami, nganing adlaw, magpuyo, nga puno sa gugma o kalinaw. Ugasi kami, pinaagi sa imong grasya, aron mahimo kaming mga buhing timaan sa imong kahayag. Kinintanan among gipangamuyo, gipasalamatan pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sala samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, hinumduman nato sa kanunay nga ang kasing-kasing nga puno sa gugma alang sa Dios maoy tinuod nga hinlo. Dili nato kinahanglan mahimog yung perpekto, apan ang importante lang tininuod ang atong mga pagpaningkamot nga makahimo og mga butang nga iya sa gugma sa Dios. Kung ang atong kasing-kasing puno sa gugma, bisan gagmay ra nga mga butang, mahimo kana nga dagkong halad ngadto sa Ginoo. Padayon ta sa paglakaw uban sa kahayag, uban sa pagtuo ug sa gugma. Kita-kita ta ugma na sang adlaw sa sunod nga episode sa Lamdag sa Buntag. Kaninong tanan nga na maglantaw niini, salamat kaayo sa inyong pagsunod kanunay ning atong programa. Ayaw kalimot og bilin og mga reactions, mga likes, share pod sa uban para daghan pod ang malamdagan ni ining adlaw. Hangtod sa laing adlaw. God bless you. Salamat.